Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Pareha ba ang kasuguan ni Moises sa kasuguan sa Dios? Daghan nga mga tao ang nalibog sa kasuguan ni Moises sa napulo kasugo sa kasuguan sa Dios. Pareha ba ni sila? Ang kasuguan ni Moises o ang napulo kasugo lahi ra kaayo. Kung wala ka nagatuon dako ang puruhan nga ikaw malibog o makonfuse. Ang balaod ni Moises temporary o seremonyal nga balaod sa daang tugon. Kini nga balaod mga lagda nga nagaregulate sa pagpatuman sa kalihukan sa mga Hudiyo sa pagkapari, mga sakripisyo, mga ritual, mga halad, mga pagkaon o ilimnon ug uban pang nga tanan naglandong sa umaabot nga butang nga mao ang kamatayon ni Kristo sa krus. Kini nga balaod gidugang hantod nga moabot ang binhi og kana nga binhi mao si Kristo. Galacia 3:16-19. Ang ritual o seremonyas nga balaod ni Moises nagpunting sa sakripisyo ni Kristo. Sa dihang namatay si Kristo, kini nga balaod natapos. Apan ang napulo kasugo, balaod sa Dios nagapadayon og nagbarog nga lig-on hantod sa kahangturan. Salmo 111:7-8. Adunay duha ka mga balaod nga gipatin-aw sa mosunod nga bersikulo nga makita sa Daniel 9:10-11. Ang Daniel 9:10 naghisgot bahin sa balaod sa Dios o ang bersikulo 11 naghisgot bahin sa balaod ni Moises. Atong masahon, bersikulo 10. Wala usab kami mutuman sa tingog ni Yubang nga among Dios sa paglakaw sa iyang mga balaod nga iyang gibutang sa among atubangan pinaagi sa iyang alagad nga mga propeta. Bersikulo 11. Oo, tibuok na Israel naglapas sa imong balaod. Gani pinaagi sa pagbiya nga sila wala motuman sa imong tingog. Busa ang tunglog gibubo nganhi kanamo og ang panumpa nga nahisulat diha sa balaod ni Moises nga alagad sa Dios tungod kay kami nakasala batok kaniya. Daniel 9:10-11. Palihog timan nga ang balaod sa Dios nga gitawag usab nga napulo kasugo nagluntad na sa labing minus samtang ang sala nagluntad pa. Ang Biblia nagaingon diin walay balaod walay paglapas o sala. Roma 4:15. Busa ang napulo kasugo nga balaod sa Dios nagluntad sukad pa sa sinungdanan gilapas sa mga katawhan kana nga balaod. Bisan kinsa nga mga buhat og sala nagalapas usab sa kasuguan kay ang sala mao ang paglapas sa kasuguan. 1 Juan 3:4. Tungod sa sala o paglapas sa balaod sa Dios, ang balaod ni Moises gihatag o gidungag. Galacia 3:16-19. Hantod si Kristo mianhi og namatay. Duha ka man nagkalahing balaod ang nalambigit. Balaod sa Dios o napulo kasugo o ang balaod ni Moises. Higala, tinaw ba ang kalahian sa duha ka balaod? Alang sa dugang pang pagtuon, pamalandungi kini nga chart nga nagapakita sa summary sa kalahian sa balaod sa Dios o sa balaod ni Moises. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Padayon lang sa pagsunod sa atong mga reels video og mag-like, mag-komento, mag-follow og mag-share. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.